Laban diha badi. Hello mga badi, ako di si Alexander Sanchez Badino, gapuyo sa Tolado, Cebu Province. Usa di ko kakramilyo student mga badi, ug usa po ka breadwinner sa pamilya sa Tracy na mo ka managsuon. Unya sa Tracy na mo ka managsuon badi, upat na lang mi nag-eskwela, ug ako na say kinamugang nga eskwela college, kaya ako mga maguwang mga badi na nga minyo nagitaon sila, ug wala tay nakagraduate sa mua mga badi sa Tracy na mo ka managsuon. Mao ako di breadwinner sa pamilya mga badi, mao mapadayon ang tapag eskwela kay kani akong gibuhat mga badi, dili lang kay ni para sa akong kagalingon kundi para ni sa akong pamilya. Karon ning adlaw mga badi, uban ko ninyo kinako importanteng lakaw kay moadto tag si Biko, wala sad mi klase karon mga badi, mobayad di ko sa kuryente sa mong balay mga badi, kay hapit na sad mi maputlan kay napinaltihan na man good me. Mao dali-dali na ko giilis din ha mga badi, kay para makalakaw na taog makaadto na tag si Biko mga badi, kay basig mahapnan unya tana pa koy buhaton unya, maglaba pa magug ko mga badi, ug maglimpyo pa ko sa akong kwarto. Pag human ako giilis mga badi, nigaw sa daan ko sa akong kwarto, ug ako po nagilakandaan din ha mga badi, kay dili ko na pwede biyaan din sa balay nga walay laka akong kwarto, kay naamod ko yung mga daghang pagumangkon mga badi nga mosulod diri sa balay, unyang mosulod sa akong kwarto mga badi, basig magugaw-ugaw unya. Nigawas na sa ko diri sa mong balay mga badi, ug nakita na ko si Papa din nga gahigda-higda, maong niduol na sa niya mga badi, ug ni bless ko ug ni kiss ko niya mga badi, kay mao gini ginabuhat na ko every time nga naa ako'y lakaw. Mao gasilpon-silpon siya din ha mga badi, kay giduka ang taon akong amahan mga badi, gumawra sa tinilingaw siya mga badi nga magtanaw-tanaw siya video din ha, kay para malingaw siya. Ug wala ka kasabot sa akong istorya mga badi, halain na lang nasabta badi, kay parehas butang wala kasabot. Joke ra bitaw na badi, oy mga padayon lang ta dinhi sa tong paglakaw mga badi, kay moadto na tag si Biko lagi. Simple di kaya akong gisulot karon mga badi, kay dili man ta madtog pasyon show sa bana din nga event, kay moadto ra man tag si Biko mga badi, mobayad tag kuryente kay para dili ta maputlan og kuryente sa among balay. Gituyo din ako mga badi nga mag-jacket ko karon padulong sa si Biko, kay grabe kay init diri sa among panahon mga badi, grabe kay init diri sa among lugar badi, oy wala ko kasabot kung unsa akong mapil, kay mura na mo kog mapaig ani mga badi, ug mura sa kog maluto. Pero bisag unsa pa na akong panit din ha mga badi, wala koy dapat ikaw sa akong kagalingon, kaya ako man ning kagalingon mga badi, ginyo po ng kagalingon din ha, maong bahala na mo din na mga badi, as long as wala ko gitamakan og yusgahan nga tao. Nag-withdraw lang usa di ko kadiyot diri mga badi para ibayad na ko sa akong kuryente sa mong balay mga badi, kay wala tang koy kwarta mga badi before ko maadto dito. Mga ko lang sa nang gikuha na akong tinigop din ang mga badi, kay para ibayad sa among kuryente sa balay ug para dili mi maputlan. Ako din ang kagalingon nga kwarta mga badi nga ibayad na ko sa kuryente sa mua, kay wala gyud tay trabaho ko nga man og ginahan mga badi, labi na ko nga man mga badi, tiguwang na pud siya og senior citizen na pud siya mga badi. Mga sa breadwinner mga badi, hindi jud ko mo provide sa among pamilya, ilabi na sa kuryente ug tubig mga badi, kay mao gyud pinaka-importante nga butang sa atong usa ka balay mga badi, nga naate kuryente ug tubig. Na penaltihan din mi mga badi sa among kuryente, mao dako-dako jud kog mabayaran dito sa Sibiko mga badi, kay wala mi nakabayad sa exact date. Actually mga badi, niya na si mama sa ako ganina nga siya lang day bayad sa penalty ug ako lang day punan mga badi, kay basig dako-dako jud ako mabayaran dito sa Sibiko, pero ako siyang gibalibara. Akong giingnan si mama mga badi nga i-keep lang na imong kwarta din ha or tago, kay basig in case na kay gustong paliton or sabon para sa imong pampanlaban, na kay kagasto dug na kay makuot din ha. Mga sa breadwinner mga badi, dili gyud siya lalim, kay ma-fail mo tanan kakapoy, kahago, kay stress nga wala ka kabalo kung unsa imong anahon, dagan gyud kag problema giatubang, pero still nga nilaban gyapon ka din sa imong kagalingon mga badi. Pero sa ibe mga badi, no, kung maka-provide sa kagalingon especially sa tong pamilya mga badi, grabe kay atong kalipay nga mabati mga badi, nga wala ta kabalo kung unsa atong nga isulti, unsa atong buhaton, nga kanang grabe nimo kalipay mga badi ba, kay naka-provide ka sa kagalingon ug sa imong pamilya. Kakapoy bitago to nga ning sige tag voice over sa tong mga video badi, especially sa akong mga mini vlog, pero laban gihapon ta mga badi, kay diri mo gud ta nangitag income especially sa akong pag-eskwela mga badi, ug saka na maka-provide ko sa akong kagalingon. Mao grabe na ako ka-happy sa akong part mga badi, nga bisag bata pa akong edad pero naka-provide na ako sa akong needs sa mga badi, nga bisag ginagmay nga butang especially sa akong pamilya mga badi, kung silang gustong paliton ako ma-provide sa ila. Kung kamo din ha mga badi, usapod mo sa breadwinners yung pamilya, kabaw ko sa yung napil mga badi, mao laban sa kinabuhi mga badi, kung usa tong nasugdan, kay dili ta pwede mo hunong mga badi, kay kanatong gibuhat para na sa tong pamilya. Naabot na ko diri sa Sibiko sa among lugar mga badi, mao ni sulod na dayon ko diri silang opisina, pero nagpaabot pa ako kadiyot mga badi, kinapay gauna na ako din ha. Lisod sa kung ako silang pahawaon mga badi, kay mao gingon nila nga ladies first daw permi, no sa nagud taon ning kalibutan. Pag human natong tulo mga badi nga gauna sa kuan, bahid na sigular gud diri mga badi, kay ako na lang say nabilin manggod ug wala na say lain tawo nga galinya, ug ikuha na po dayon ko na ako sukli mga badi, ug ligaw sa dayon ko diri sa ilang opisina. Pagawas na ko mga badi, ako na din giditsog sulod akong kwarta din sa akong pitaka, kay basig mahulog unya na din ha mga badi, nga wala ko kabantay, kay grabe kalisod na kay sa panahon karon mga badi, oy mo ngayon na pag dinanghag taon din ha. Nila ka na sa gudayon din mga badi, kinangita pa og kinsay masumbagan ako, kay gigapon na sad ko mga badi sa akong kagalingon, oy mo nangita ko kay sparring nako din ha mga badi. Joke ra bitaw to badi, oy pangpawa sa kalaay ra gud badi ba. Bitaw mga badi, kabalo ba mo ang Sibiko din mga badi, kina sila mga gipang asimbol din ha or mga gipang butang din ha, I don't know kung say tawag ang
din na mga badi nga tibuok simbahan diri sa Cebu, na dira ang Naga City, Cebu City o sa Banadina. Ang kanay lang paghimo mga badi, bato taon na badi, ug wala ko kabalo kung giunsan na nila, pero ila jud gibutang taon ng mga tibuok simbahan diri sa Cebu mga badi dinha sa Sibico na mo. Mao nihapit lang usa ko kadiyot diri dito mga badi, kay ganahan ko mo tan-aw kung unsa magud kanindot ang mga simbahan diri sa tibuok Cebu. So as you can see mga badi, na gyud tay mga pangalan nga gibutang dinha mga badi kung unsa nang lugar ang kanang simbahan nga ilang gibutang dinha. Pero of course mga badi, naapod din sila mga isda nga gipamutang diri mga badi. Napil na po dinha ang simbahan sa Tabuilan mga badi ug simbahan sa Tuburan, and especially sa Borbon mga badi, ila po din nang gibutang dinha. Pero sadto si mga badi, naguba ang uban kay tungod sa pagbagyo. Namis lang ko sa mga tao diri sa Toledo mga badi, kay grabe gyud taon nila ka creative ba. Makaingon jud ko sa akong kagalingon mga badi nga I love Toledo. Bita mga badi, na anto kay gamay nga hayo yung tanan dinha mga badi before ni mga video nga ayton mo kalimot og like and share sa akong mga video mga badi, og sa pag-follow sa akong page. Nabot na ko dayon diri sa amo ang balay mga badi, ni kalit ra kog teleport kay gigamit nako akong power mga badi sa Encantadia, og nakita nako sila mama dinha mga badi nga gihare-hare, mao nilambing na sa nilang duha dinha mga badi. Oy diri sa tataman mga badi, ayton mo kalimot og follow sa akong page ug amping mo kanunay. Bye.